why do you still feel beautiful even with those imperfections? I want you to imagine nga naamo sa nature. Unsa man yung makita pag naamo sa forest? Sa nature. Unsa man? Yes, kahoy, unsa pa? Sagbot, di ba? Sagbot na unsa yung kakadunggan pag namo sa nature. Think about it. Ang nature kay messy kayo. Eh di ba nabantay ninyo dagan sagbot? Pero manong dili man gasori ang nature sa tuwa nga, uy, sagbot kay ko. Di ba? Kasi mo agree diri nga ang bala ang nature ingana siya, wala siya natiman. Pero man, it's still beautiful. Sakto ba? Yeah. Bisag napasagdan na diya, it's still beautiful. Bisag dagan sagbot, it's still beautiful. Siguro ang calling sa ato karon, atong call to action or atong challenge karon kay it's to embrace bitaw our imperfection, to choose or pray or to pray about it kung asa jud nimo dapat i-center or ibutang imong worth. Dapat ba ibutang imong worth fully sa studies? Wala ko nga di na ka mag-eskwela pero sure ka kanang moro jud na kanang dili ka matawag sa imong pangalan kung wala na nga medal. Or siguro ay mong identity karon kay naka-center sa imong uyab. Dili ning pagbiyaan ka nga tao kay wala na. Wala na ka. Kay mga pictures nimo sa Facebook kay puro na lang kamo. Gabi ko mabulag mo. Wala na. Di ba? I don't know asan niyo ginabutang inyong worth sa mga likes ba? Likes niyo sa social media, sa mga pop in nga heart sa mga my day. I don't know asan ni mga ginabutang. Pero kung ato i-relate atong kagulingon sa nature, man, yes, in fact you're a nature. Despite sa unsa pa naka-messy ang nasa imo, you're still beautiful. Imperfection sa kada tao kay of course naman jay red flaws ang everyone. I think na that's what makes us human and therefore it makes us who we are. And I think that what makes us beautiful. And Alright. it gives us value to who we are. I think for me. It doesn't make me less of a person. So, ganun.